Scary. Mrs. Wang? Mrs. Wang? Kinsa na? Si Ising. Ising. Dayon. Ising. Oh. Mga noon sa ka. Noon sa ka, Ising. Ay, gila. Noon sa ka. Noon sa ka. Ano ka lang yan? Tulong ko din para matabangan ko na yun. Para sa asa man na siya. Akong ba na manggod na usap. Nataglaan ako, Sing. Usap na manggod siya ka. First na mong nakasal, lami pa kayo, miswit pa kayo sa katanan. Nakaroon kasi na siya giinyo mo, ano siya gana sa kuha. Hala. Natingan, nagduda lang po kamay, basta na siya kabit. Unang, gusto na ko ma-clarify. Ma-clarify nga na ay siya kabit jud. Patag na ako sa inyo. Nagduda na ka, grabe na. Grabe ako pagduda. Gaya kung isa ka buhok ni mo. Wala lang. Ay, tanong mo. Isa lang. Isa lang, Sing. Hindi ko alam wala isa. Yan siya. Akong tagnaon ha, kung tinuod ba nga na kabit ang imong asawa. Kwapo ba yung asawa? Ay bana. Tama ra. Tama ra. Yan ha. Ako tanawon diri kay kani siya singgikan pa ni sa USA nga ball. O kaning kandila gikan pa sa Spain. Wala na ayo mong pamuyo karon kay sugod sila lang dig-away nalibog buon sa Girason nga nung sinig-away di na mi magkasinabot. Kamong duha. Ang kaproblemahan ako kay buntis baya. Nakita na ko. Sabi mo, hindi maklaro. Tinuod nga na ay kapuyo ang imuhang banasing. Tagda pala dito. Maklaro. Cute nga babae. Tesa sing ha. Sing! Siya di nagbugag sa among pamuyo. Na ay buslot, Sing. Ha! Dako kang buslot sa inyong relasyon. Ang babae na'y buslot. Sa man ka ng bayaran na na. Asiri. Ising! Pila mo kabok nagpuyo sa inyong balay? Tulo lang yun may nagpuyo sa mua. Kinsa na? Akong bana, o akong isuon nga si chocolate. Tulo lang ni dito. Na ano lang ko ba kay pagpuyo ni namo dito, ay pagpuyo na ko sa chocolate, murag na, ano ba na? Dito nag-start ang kanang... Sing! Hindi na kanihugaw. Bawal na hugaw dari, Sing. Sing! Balik sa inyong balay, Sing. Ano? Balik sa inyong balay, paniti ang imong bana. Ano man? Murag na something sila sa imong igsuon. Sure ka mo, Mrs. Wang? Naklaro, dilit mangatik ako ang tubig o akong kandila, Sing. Mauna ako nakitaan, bantog na ay buslot. Imo ang igsuon ni buslot. Kay buslot? Dagan kay buslot akong igsuon. Dagag buslot. Daghan ka. Asa dapit? Sanaw. Klaro kay sanaw. Kita ka na, Sing, sanaw. Pero Mrs. Wang, imposible makagmahimo na sa akong igsuon nga buutan man. Dili, Tungod Sing. maldita lang tugnaw pero buutan pwede siya manguan. Mahimo nga mangilog sa akong... Oh! Dugay na sila nga na relasyon jud. Maklaro sa kung kuan diri ha, sa kung kuan. Ano man asa nga makita man nimo diha. Ay pagbuot mangula man ko. So mo ano. Klaro. 3 years na sila before kamo. Ising. Ako nimo balik ka sa inyong balay nga etuan na panid ina si chocolate. Chocolate apa kanay no? So ako nang manghod ako sa chocolate. Chocolate ug ang imong bana murag na sila relasyon. Giahas ka sa imong manghud na nimo? Kasunog akong buhok. Ay, manghud na nimo si chocolate? Ay, makita mo na murag maguwang mo siya diri. Makita na ko sa kuan. Masiguang mo siya gnahom sa ko. Oo, maklaro diri sa akong mga kuan, sa akong mga tulo sa kandila. Last question na lang. Go. Kay ano bang good pa? Kanang buntis akong nalibog ko pasig ka ng kinsa kay amahan anang bata kay kasama sa imong giingon ganina siya man ka ang nakita ni mga kabit dira. Sing! Ayaw kasuko ha. Ang iyang gisabak sa imong bana, Sing. Ayaw sa Sing, akong tubig, Sing.
Mahal ka na sing. Ano siya, alkaline water. Legit na imong ginaingon. Legit na siya sing. Wala pa pataka sa kuang-kuan. Ay! Sing! Ako nakitaan. Dalawa. Chewy! Chewy! Chewy na ay mga kuan sign. Tama ko. Chocolate o si Chewy. Chewy Choco. Chocolate. Tama ko mga sign. Hindi na ako ma-imagine ni mo na sa akong isuon. Kasi kung saan akong sink in sa akong mind. Hindi na ako ma-imagine. Natuluan ko! Natuluan ko si... Pag hinahinay ko. Dili na kuan ako sa Chewy Choco. Chewy Choco si Chocolate jud na sing. Ako concerned jud ko sa imo sing kay kanang friendship na bitaw for nang yuda na kay ma-advise niya kanang unsa man ako ni ko i-confront ba na ako basing mali pud ang imong hula. Dili sing ako sing wala jud nagkamalian ni Kaya kung tanan. i-confront na ako sila di man jud na mo angkon mo ana pa na sila nga buang ko kay mo tuto ko hula-hula. Dili ang ako ang buhaton sing ayo i-confront. Ikon back. Yes. No, dili oy kana. Panig-isi lang duha. Panig-isi lang. Ayaw katulog 24 hours. So dili ko matulog. Ayaw katulog. Na kay makuhaan diha para di ko katulog. So, doon ko na si Uy. Sorry. Ano na lighter? Ayun na. Dili gaan. Sige, basta ako sa imo ha. Panig-isi lang 24 hours. Tawagan ako si mama. Tawagin mo mama, tas balik ka sa inyong balay. Kasi mo tato dili, uy, nakay-foil. Asa kong foil dili? Asa rin akong cellphone. Ay, dira. Asa man? Ready na ka? 1.5 lang. 1.5 ka o sige, go karon. Coming. Oo. Asa man? Ma! Sorry, ma! Ma! Nagpatang na kung diri sila si Suwang. Ang imo sa mananag na makikabit daw ni chocolate si Kuan. Si Edgar. Mwah! Ang ba't mo ito ko bakuaning mo naglaing mo, murang mangingilad ng bugnong, pero murang magtinuod. Mwah! Ang maad po sa balay mabimaw. Istorya sa na sila. Istorya sa si Edgar ma. O sige. Nasing, tuuhi dyan ko sing. Libre. Kali siya, ani dapat. Ay, dili, ano dyan speaker? Dili dyan speaker. Isa bang laki eh. Isa mo na. Ba't kasi ni? Sige ko. Sige na, ito ka ulan, ito ka. Tingin salamat na bayaran nanti ka next week ha. Ha? Sa ka pa man, o sa chismosa pa man ang mga nabayad di mo nga next week. Next week na lang, iula ko sa... O sige na, ito na dito ka. Dapat client ka ron, taga-Kuan, United Kingdom. Oh. Ha? Saka anak ko na ka? Saan mo rin, but-but ni mo sing. Amo rin mo, baby? Oh. Sige na, ito na sing. Asa NCR kalibangon ko. Di na. Ay, tingin pa si Aras ako. Sige na. Okay, magbasa ko. Ang foil. Kabal ka itong kuan, itong lalaki. Iya dyan itong lalaki. Nakita na ko sa Facebook ba yan, gihatag sa kuha. Dito konduktor, atik-atik lang to. So, kuan dyan ka ni ate. Gilisan na ka. So, bulagin na siya. Sagi na siya yung kinabuhi. Ikaw nung apas-apas din ka sa iyahang. Kasi di na siya, kinalipan siya sa iyang kabit. At least, ikaw ang nakasakop sa iya na siya kabit, dili kita, di ba? Ikaw nakauna na siya kabit. So, pagkabadayin ka kita, sigdiin natin mong ate. Sigdiin na mo ito si ate. Happy na siya sa iyang kabit. Chuang. So, ikaw. Hello! Chocolate, I'm here. Ate! Sulod. Edgar? Ano? Ay, istoryanin mi sa imo ba kung kano sa kakamo ko amo balik diri ka gimingaw na siya sa imo ha. Luti. Okay lang ka, te? Ano? Okay lang ka. Sorry kayo. Promise, ikaw rin yun ha. Sorry Over na po kayo sige kos te. Te, murag 3 minutes na siguro. Inani lang ta.
Okay na ka? Pagluto kay mga ani ha. Mana, nagluto na ko. Ha? Sige na. Feel mo ko mabalik ka. Oo. Tapos, kung wala kayo naingin mo, pwede na ka maglakaw-lakaw. Ay, hindi ko maglakaw-lakaw. Kay bawal karon no? Kay Ano naman? COVID, buang-buang. Sige na, kayo mag-ano sa inyo ito. Pag-usap ka, buntis mo ka mo, una. Sige na. Ayaw mag-inana, buntis ka. Bawal Sige. na mag-ana, Mag- Jerjer. Sige, mag-JJ, Ano mag-moment ka, lang ni. ano ka? Mga ikong pasaylo sa iya. Ha? Ay, sige ko. Ano mag-uol naman? Ano? Ha? Okay. Sige. Okay, Choy.